Unsay katuyuan sa kinabuhi. Nganong hinungdanon nga masayran ang tubag ni ining pangutanahan. Usa sa mga butang nga makapag-uol kaayo sa tawo mao ang pagbati nga ang kinabuhi walay kahulugan o walay katuyuan. Sa laing bahin, ang usa ka tawo nga adunay espesipikong katuyuan sa kinabuhi mapahilin-hilinon ug agwantador. Si Viktor E. Frankl nga usa ka neurologist ug usa sa naluwas sa Holocaust misulat, makaingon ko nga walay laing butang nga makatabang gayud sa usa nga makahalutay bisan pa sa malisod nga mga kahimtang gawas sa kahibalo nga adunay kahulugan ang iyang kinabuhi. Apan nagkalain-lain ang mga opinyon bahin niini. Daghan ang nagunahuna nga ang matag usa mauray mag-igo kung kinsay katuyuan sa kinabuhi. Sa kasukwahi, ang mga tawo nga nagtuo sa ebolusyon nagtudlo nga wala gayoy kahulugan ang kinabuhi. Apan ang labing maayong paagi nga masayran kun unsay katuyuan sa kinabuhi mao ang pagsusi kun unsay giingon sa maghahatag og kinabuhi. Si Jehovah nga Dios tagda kung unsay giingon sa iyang pulong bahin niini. Kung unsay giingon sa Biblia. Ang Biblia nagtudlo nga si Jehovah nga Dios adunay espikong katuyuan alang sa lalaki ug babayi sa dihang sila iyang gilalang. Gihatag ni Jehovah sa atong unang mga ginikanan ang mosunod nga sugo. Genesis 1:28. Magmabunghaon hon og madaghan kamo og pun-a ang yuta ug gamhi kini. Og pagabuti ang mga isda sa dagat ug ang nagalupad nga mga linalang sa kalangitan ug magbuhing linalang nga nagalihok diha sa yuta. Katuyuan sa Dios nga tikaron ni Adan ug Eva ug sa ilang mga anak nga tibuok yuta ug himuon kining paraiso. Dili niya katuyuan ang mga tawo matigulang ug mamatay. Ni kabubuton niya ang dauton sa tawo nga kalikupan. Apan tungod sa dili maalamong pagpili nga gihimo sa atong unang mga ginikanan. Atong napanood ang sala ug kamatayon, Genesis 3:2-6, Roma 5:12. Bisan pa niana, wala mausab ang katuyuan ni Jehovah. Sa dili madugay ang yuta mahimo na unyang paraiso. Asyas 55. My reflection. What is the meaning of life? The meaning of life made me realize that life's true meaning is not about wealth or success, but about love, purpose, and making positive difference in other lives.